Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kap! Dito lang yung mugtas mo! Sikit magkukugot rap! Rap! Idol rap! Kap! Ikaw lagi mo kap, idol rap! Unya, anong nadasmak mo? Ay, nagyayagtok mo day. Ay, Kiko. Ikaw po, Dagan. kapuro, wala po kayo, kung sa tuon mo. Hoy! Bukong ng das tatubangan. Ano? Mangita lang tingatag laing lugar nga pag-istorya tagtarong kay kasi magka-istorbo kayo ning nagtukon naman ng mga estudyante no? Module man yung mga bata ko diri god. Kaning mga module man god. Pag gusto lang sa oras kung kanus amo answer, namtay mga daghang oras karon. Sus, mga bata na to karon gibawaan. Magpabuot na sa oras ng module. Na usa gabi na dako wala una, nag-module gihapon. Mas may panuon ato tas gawas. Sige. Oy Nika. Moto sa Miss Gawas na mag-istorya mi namin pag-istoryahan. O ayuhan ninyo pamuno. Yung anak ni Kuya no, gusto wata ang kapit. Naong nimo ayo. Mapipik mo. Oy, ati man mo dito. Mo ba? Sabi na ko na naigsuon si Kap. Di ba sig igsoon sila sa inahan? Kay Oo ba? taas niya, bubo si Kap, taas si Jigo. Jigo nga na to. Kato taga lagtang. Oh, sa to pa di ay kung niari na sila din ni murag kulbaan naman siguro ko. Kahapit na ba ring eleksyon? O bitaw, Wata ikaw ko ba ba- gi-endorse? Yo ta Sus. ko deg. Kato sila mo'y Ala, tuan na to si Kap, kay magkikistorya to nimo. Adi lagi ko Ako maadto rin, lagi. gisugo ra ba ko niya? Ako niya kasabaan. di lagi ko kay nganong mahadlo ko ng isyat. Liman ka? Ba ana gapiti-piti wa pag katay kasulti na iyan dagan. Ang babaan na, mura man na ka ng itim. Tanawar ko ni mga kali itong mga kuan ba? Oh, Kagawon. oh, kuya ka naman ayaw, oh. Practice na ni sila. Unsa man na yung gibuhat diha? Para ni sa ubkas 40 dias. Amo ba? Para Kasi eleksyon ano tingin na. sugod. Para karon ning kuan. Lunes. Tapos buwan siguro sa Entertainer November. din mo, Kap. Dili. Oh, Kap naman, wapa na Hubkas kay kuno og- kapitan day. Na uso naman naron oy kay daoban naman lang ang tao nya. Nagina si hubkas og kanang Oy, unsa man yung sayaw? Kanang modern ba na? Ah, Ano, ingo mo po kag tigwaw. Uy, oh, tigwaw gyud oh na oh. ay nakaibudot ang nang kimura ka gidangdang baga. Oh. Nya unsa naman taan niya oy kamo da. Okay na mo? Okay pa ni. Okay na Kaya, mi. Pero kaning mga tao nimo ba? oh, Basta kaning ato mga kauban gud. Basta unyag di basta Nga naman di ay, murag na may sabot imo ang naong. sama sa inyong giingon nga ako'y kuan nga mudagan ko. oh. Unya ang ako ang kadlukan ba? Nga lisod na kayo kini ra bang mga eleksyon kwartahay ra ba gini? Oh, na ma'am. Endorse magawan, may problema gi-endorse Mo lagi nya ako. Insured na kadaan. Oh. Unyag mas daghan tog kwartang usa nya kanira bang mga naong ani mga naong og kwarta. Hmm? No? Ay, na kwarta. Oh, Darling. Son, lari kay duty ron. Ha? Wala oy. Wa ko'y duty ron ako rin yung giandam kay para ni ugma. Ako
ako nang gilimpyuhan daan ako mga pin para limpyo na ba? Oh. Sabi pa. Daling asam din mga bata, daling. Ay, wala pa mahuman. Akong gitawagan. Wala pa nahuman. Wala pa to nahuman. Akong gitawagan. Lalo asam man ay. Papa pa to sa ilakang tiyan, Wala pa to mahuman. Siya na po. Huwag yung mo mapul eh. Brad! Brad! Usa akong gandong! Hoy! Brad! Kami ka, Brad! Kita nutok-tok. Brad! Kalasama ka na, Brad? Nalipay ko nga nagol. Unyara. Na, Kinsani. Brad! Ay, ako nang igsuon, ako na maguwang. Ako ni Manghod. Nag-uol ko nga nalipay. Ay, Brad! Nalipay ko nga nakita ta, pero nag-uol ko nga ni mo bumangka. Sa una. Pakoy jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa una magakos, pati ka karon dili na ano. Uy, di mo na kagigil Brad! eh. Tayo pa, Brad! Di Ba, kagigil. Brad, tayo pa, Brad! Oh. Tadi pagwan, Brad, ako rin asawa, Brad. Ah! Nya, Tarang, Naminyo akong maguwang. Ano? Naminyo ka, Brad? Ako, kibaw naman ka. Ano ni? Mao ni mong Ikson? Mao ni Ikson ako dugay na mga magkita ni. Gamay lagi. Mao lagi. Maguwang ka. Magbuka ko tanawan na oh. Manghod na ako. Na, Brad. Ako na maguwang. Dahil ko naminyo gyud ka. Oh, Ngay nani, kibaw ano? ka. Kibaw mo ka pagka ambungan raman ko. Di ko gwapo. Di lang gwapo. Pero, ayaw tok-toki. Pasiplate lang. Di ba, madanira? Oh, Madanira. Diin man din mo gikan. Actually, ako sa Manila ginigikan niya na direktor mo ko dito niya na pandemic. Oh. Mo nang wa madayon. Kay na-lockdown na ang Manila. Gikan ka sa Manila. Oh, marunong Uy, ako Tagalog pero dapat. Kung gikan ka sa Manila, dapat i-quarantine ka, uy. ha? Nako, hindi pala alam nito eh. Hindi alam. Alam mo, galing kami Manila. Pagdating namin sa Cebu, quarantine na kami rito. Dalawang buwan na. 2 buwan na. Oo. Oh, saan kayo nag-star ngayon? Oh, marunong ka na magtagalog. Siyempre, doon ako nag-star sa ano? Sa Ila Marco. Kasi niya na mo. Marco. Kala sa Luyo Bahay na mo? Dili, Marco. Pulo. Pangigot. Artista de ka. Oh, bro. Sa Di, to pa, ay, sa Brad? naman Brad, kugmo na. Brad, sa to ba di kwartahan? Di karoon na lang kwarta di ron. Medyo, unta. Marco ya Polo. Unta. Kwartahan, de karon kwartahan. Kwartahan, pero unta. Kay, Ano man, Brad? walang madayon. Wa madayon. Kay, Ano? dako kay may utang Ila Marco. Ako to, gipapahawa mi. Gipapahawa mi. Oh, gipapahawa mi mao nang nangita mi nimo kay igsoon man ko namo. Igsoon Oh, yeah. Kuya, wa mo mangutanag kinsa ni. Kinsa man na siya? Kini si artista unta. Ay, artista. Unta lang. Artista na gini kay kwarta kay artista. Unta, walang madayon. Walang madayon. Mao nang Ka pandemic ba ya? wa madayon man tanan mao nang karon sa Marco Polo wa na sad mi gipadayon. Mao nang nangita mi sa igsoon para diha nami mupuyo sa inyo. Nagpasalamat in taon mi nagkita mi ni Brad. Oo. Kay diha nami mupuyo sa inyo nya, diha nami mudayon. Oh. Ano mo po ya? Wala na. Wala na may sapi. Brad, Brad, kuan Brad. Di mo sugot imong Lab sa. Dili mahimo. mahimo na ya. Mahimo na, Mahimo lagi na, mahimo. Dili tanawon sa nato be. Aman be. Gamay ra man kog kaon, pila man ninyong gusto di. nag-diet man Ay, ko na sila. nag-diet. Tanawon pag Nag-diet ako mo hitupot sila, kundi nag-diet. pag yun yung mga tulisan ning naunga. Igsuon na, uy. Tanaw Ako, mo mi igsuon, na. uy. Hindi, tulis ang tao, uy. Ang batang kakaling usa ka. O dili artista ni. Hapit man artista. Oh, artista rin mo may sapi. Uwa pa katalagman, artista lang ta. Artista. Unta. Ayo.
Ari mapuyo. Okay, mao ra isuon be ami. Suon man mo. Dugay be mi isuon sa una gamay pa ni hanto karon. Gamay lang Since birth. Di ko masagot. Ako kini pinangga ko isuon yung sa gimingaw Uy, ko. paghala na mo diya, hindi ka masagot. Ano na mo diya, paghala mo diya. Asa man ko akong kwarto ani. Ingay asa to. Ba, mulayas ka. Ay. Mulayas ka magpagpuyo diya. Oh, day, og mulayas mangyari ka, day. Ano to ako pasakiti, day? Asa ka nakita kay Mahal. Do. Imo ko pasakitan. O sa hindi makapasakitan. Payat ka. Agay, day, day. Ayo sa kulo. Ay, tali mo, day, ay. Ipangga, tingnan, mahal niya. Imo lang ko pasakitan. Ngano lagi? Wag ka ha? Na. Ayaw lagi, day, Lab magkano. Lablab magkano Kamat nimo. na ko na siya, oy. Ngano ko na siya, oy. Mura man siya, nagkakaon ka lang silig mo niya. Day! Hoy, pamilya. Ayaw, day. Gusto mo mapuyo dire? Oh. Kana tagsa ikaw diri ka. Ya katog. Ikaw diri katog. Ikaw ari katog. Dire. Ano papuyo? Asa ko nung sabi? Diya ka. Sud. Sakto ra man di ay. Ikaw ni. Are sa ko kay. Ikaw diya. Oy, are sa ko kay duka na Iya kayo. ka. Kanina ra ko sa isusoroy. Diri ko brad. Oh, anak ko Dire. na plan. Oy, laga. Ayaw ta, laga di man tang kumasuro di alang na. Sud ka. Usaw na ko praktikal. Ay mong saba kanina tong. Brad. Dali. Brad, ay atukad ka. Diri ka so. Tanaw na tulihago. Brad. Ano mo diya? Ano mo diya? Brad, asa di imong balay gid brad? Brad, gingil lang po ko sa musawa, Brad. Ako sa balay, Brad. Ba ninyo na tong daw. Ayo. Kuwatan mo, Brad, mahita sa lumo. Beta sa asawa ka, Brad. Kuan man yung mga nitsoy at tulad dito sa inyo eh. At Tanam na rin, tanam na. Noy, Ako okay ra ko dire. Okay ra ko dire. okay na ni siya. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Sao man ni ron? Ha? Sa may una-una ninyo di ay. Ato alsahon na to. Pero ato ba? Ato balikon ang istorya ni siya, no? Ato patubangon si Kap. Patubangon? Oh! Sa? Ato patubangon. Sa'yo para, good. Unsa man? Ako ba? Unsa man ka? Naalagi ko na mindset ako na huna ba nga. Unsa man sa audio? Mura mo ko magluya nga sugo ni Kap Idol, eh. Kay, mura maglaway ang iyahang kuan na to. Gisuhol. Mura tag bulat eh. Wasa gikamkam na to, wasa gidunol nga gamay bandi. Bisa pahalipay lang diha, bisa gamay. Bisa na lang siguro Skyflex diyang upas, wag gidunol. Nagmamatid pa. Daingo naggokong ngo. Bitaw, kita. Papel ta, sige papapil ni Kap. Unya, watay timo. Wa bisa gamay. Sao na? Ato na alsahon ilabay nito. Ikaw mo, igo na ka mo sa wilik. Dayon sa imong mga tudlo. Naasiro kay daghang kwarta kay murag baliwa naman nimo nga watay aloy ani oy. Nasiro kay daghan diha. Wa ko kwarta ta diri. Naablay ko day. Yung ano murag kalma naman kay ka sa among gikasabutan pidot. Oh. Nagplano man gud mi nga Unsa yung plano nimo? usa pa ni mo serbisyo pa ta ning kapra idol kay sus Ginoo ko in town. Bitaw. Kapoy na kayo ha, sayo. Suguon tag, dugay kayo. Wapatay pa niyo to, kaon. Unya, nanao lang ta Kap. Nakita lang Ang plano daw unsay kuha nimo? Kay ta. na. Ya unsa man makaon? Wa mo ka matikod. Unsa man? Na og sa puto siya dito ni Shano. Kita yang bubuan sa tanan niya kasapot. Tanawa ra gud akong naong. Oh, piti nang apikiha tungod na niya sige tamak-tamak kan iyang gigutang nga tiil. Piti ka puya ang ana oy. Ya makaon na. Ang tiil. Dili. Oy, unsay bakaon? Oh. Papay ni mga iyo tagkuan bisa gamay. Di ba? Ikaw, okay ka sa among gikasabutan? Aw, sa ko awe problema. Dawat na ako. Kung sa may mo dawaton? Tidawaton. Kay nadawat. Tidawaton. Dawat bisa kunsa. Unsa sweldo? Filter amount sa. Dili ba yung ani unta ba? Na, kapitan man kala siya karon sa barangay. So dapat ang tagisutan niya sa pirul sa honoraryo para na ate madawat.
Unsa man ni ngani? Sayang kay si jacket sino katong jacket mo ra gyud gimantikaan. Unya wa kay aloy na unsa naman good. Mo na sakto. Mo ting makupra siya ni. Mo ting maani. Himo ka mantika. Unsa man? Mamaray ta. Ini mo atong pagano Ay, sumayo ay. Unsa man? Kunya ta magsabot ta, lakaw sa ta. Ta. Tara. Ato. Sus, ato malalisan. Wa man ni magkakuan. Unsa man? Wa ka ba? Dala na eh. Sige, Ipon mo na dali na eh. Tawagan na, boss. Why load? Sekali bulu na yung load. Hoy! Boss, boss, nari ka na, boss. Abi na ko dumindi na baro na, boss. Nakakaroon. Kanang Hindi boss. mo na kabuangan, diwindi ko nga ato ng boss. Ay, boss, sorry, boss. Kanang boss. Kanang, Unsa. okay na, boss. Sige, okay na. Nakakibangong recruit. Hay man ay mo bago recruit. Kau tatad, babot na taon. Abot na taon. Ikaw ba mo rin ko nakakita ko na ko eh. Ano ba, boss? Sige, kalitan mo kay... Ako, tawagan si boss. Ibo na din balay diri, boss. Wala ko mo kibaw ni. Usa ni sa kumbay. Abi na ko, ribulto ba na baro niya, boss, god. Kita na ka na ko. Hindi, wala ka, bantay ko, boss. Pagingon mo. Kaya ikaw paglaro ra gud. Asa man imong gipang recruit ba? Okay na, boss. Mabot ron. Ha? Maabot ron? Oh. Asa ka oras sa tumabot? Narang na ka, boss. Nare na. Saan ka na kay Powers? Big boss! Good morning. Morning mo ba ko recruit niyo ko? Have a nice day. Mao dili dili mong Pinoyanan. Bao ni among giingon. Pagingon na mo. Di mo na kasaligaw ka nagwayo. Aw, Hey, sir. wa pa kita kabuhat. Wa pa trabaho gay. Di kasali ka man. boss. Unsa man ni? Approve or disapprove? Aw basta makatabang sa mission. Approve. Okay, wa kay salig si imong. Unsa may gusto nimo kanang ato ni silang testingan? Pasayawon tani o pakantahon ra? Ikaw. Bisa kung so. Oh, sige. Bisa kung so. Kay pa ang akong pangutana mao ni asa man dai me ni audition ani? Audition mi ga talent or para kang big boss nga trabaho? Oh, para ni kang big boss. Pasayawon man mi pagkantahon. Bitaw. Hoy, para ni kang big boss. Ang akong giingon niya, kay ingon mo sa dili mo kasaligan mong naong nga, pangantan lang mo. Talent na. Pasensya lang ka ha. Kay bawa ka na panilis eh. Muna bataka sa sulti siya, istorya siya na. Ang inyong trabaho para ka big boss din od. Ay para pa paminawan atong ni ko panilis eh. So, Dana na Kikos Production. Tanaw na yung sinina. Kikos Production, ipakita na. aw syempre. Kana. Oh, ha? Tagalukata. Pakita na. Boss, okay boss? Okay. Basta Okay. makatabang sa mission. Wait, Tanawa. kayo na ba? Asam na yung bahay ni Shanok. Oh, kana boss. Ay, ako mag-istorya. Tara boss. Pako'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Wala una mo rito. Muuna ka or pawahay namin o magdungan tang tanan? Kamu yun na nga to. Sabay tayo. Aw di pas baling maguna Di, ka. kisabay Kayo kami maguna. Kasi may big boss eh. Aw, Ikaw. Ikaw di una. Kay big boss man ka. Kaya magpawahi ka di ka makita maan ka dihag bonsai. Makita. Ano pa kay bonsai ng lugar? Nakita ra gyapon ko kay Papawahi man. Tulog ko di ka mo kamera nga ako sa way usan ako ani makakita. Sige boss, boss. Bida. Ang ikaw pa may imuha siguro pero di ta maglangan oy. Ato mga asa tato? Ilang Shanok. Ato di ba na siya no? Ano to? Mag-usap ta dito. Ano Ato ta. Iyan na problema, di na problema to. Meeting ta dito. Magbalik mo sa kong istorya ni. Dili mas Ato taas-taso ni kay murag gawin kita oras. Klaro og tataw ba? Di ani mo. Ala sige, di mo ka muna ko yun na. Aka na. Musunod mi. Usa pa man babot hoy, apiging naong. Apiging naong bawahi. Sunod ka to. Ato ko ni ka sunod to. Hoy! Ingon ko tana, dili maghinaw-gaway, dili. Lagi. Slow gawa. Ano dito, ngita aram ko basura ti para palit og pagkaon ti. Tutom na kayo. Hoy, bata, ayaw ko na madamahi. Basig nga kag virus diri. O di ba ka mangawat ka? Pahawa diha. Hawa. Uli sa inyo. Oh. Unsa ba di ka pahawa kay labayo ti kay padakop mo ti karon. Mangita kong tanod diri dakop nimo.
Te, te. Hindi makakonsihal, no? Oh, kinsa itong bata? Gahilak man to. Ay, kanim ko mga bata, konsihal ba? Kanim malibod suroy yung mga bata, inyo nang panghipuson. Kay nga no, nabi ka virus karon. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayot buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo